ko moingon nga sayop ang maong mga kahimtang, pero amazing lang ba nga kining unit team, labi na gid si BBM Bongbong Marcos, murag ang pagyubit, ang pagpasangil o ang tanang nga mga judgment ngadto niya pulos gyud negative. Kawatan, anak sa diktador, tax evader, sa panang uban diha, basta kaning tanan yung negative nga gipahamtang ngadto niya. Ako na lang ning isulti karon, wa man ko magtabi-tabi ani una, pero naka-appreciate yun ko sa iyang batasan nga mura siya og si Kristo nga ang tanan nga mga kanang pagtulisok, tanan nga pasangil, hangtod na lang nalansang siya sa cross, sige lang yapong pasangil, pero wa gyud bisag usa ka pulong nga migawa sa iyang bakba nga nasuko siya, nga mireklamo siya, nga mingbahos po siyang atake, wa gyud. Motong ang basa pa lang nako sa iyang kinaiya nya, niabot sad nga rin ni Inday Sara nga nagkahiusa sila anang positive campaigning, nakaingon ko kanilawom kay nigdot. Ato pa lang pagsugod pa lang nila ba, lisod kay ni kuanon, lisod kay ni buntogon. Pero ano man, tungod kay musud lagi ang espiritu. Di na ni magkinahanglan og Katoliko baka, Kristiyano baka, Islam baka, or unsay imong relihiyon. Kay ang Ginoo, Ginoo man sa tanang katawhan. Kung dad-o nato ang iyang espiritu, the spirit of the Holy Trinity, oneness of one God with three persons, kana porti ginang nindota. Ma-apply gini sa tanan atong mga, sa tanan, sa business, tanawan ng business establishment, og kuanay ta diha, away-away na mga board of directors or mag-away-away ang mga managers, lusno ginang imong business, pero magkahiusa o saray kausa, mulambo gina. Og mauna ang misyon nato. Nya, kumusta mamoron sa inyong pamilya? Nagkahiusa mo? Di ra ba mo parehag partido atong kanaganing before sa election? Hinaot unta nga karon mo concede na. Makiglamano na. Doon na ra ba ko'y nahibaw ang pipila ka mga banag asawa nga nagbuwag og higda kay dili sila pareha og partido. Maglalis man sila, buwag la sa kuno. Ambot og nagbalik na baron sila ka. Og nakita nako karon akong gitan-aw sa news, mauni ang sugod atong 2016 ba to, 2012 hangtod karon, mauni siya kinadak-an og percentage sa nibutar nga mga kuan ba, mga voting ba, miabot tag 65 million. Ang pinakataas nato 61 million man to panahon ni Duterte. Karon kuan ron 65 million kuno ang nibutar. Nya nakita nako pagbutar nako ba nga itang hapsay naa ang kalinaw. Generally malinawon, malampuson dinhi og sa abroad. Kini usa ni ka indicator nga ang Ginoo nanalangin kanato. Yes, naagya po ning mga negative na mga hunahuna, pero mulaong ta nga ang atong kahuyang nga tawhanon, basta mohigugma lang tas panaghiusa, mohigugma ta sa atong isig ka tao, labi na isig ka Pilipino, masulbad ang tanang problema. Muna iampo nato ang mga nidaog nga unta mahigugma sa mga nangapildi. Iampo na ha, nga tudloy sila damoy kaila, higugmaa ang napildi, ayaw daog-daoga. Naraba sa uban moingon kining barangaya wa ko kadaog dinhi, wa na gyud mo roy tubig. Ayaw kay muhubas sad ang imong tubig, og di na ka makighiusa, muhubas pug ka. Dunay usa ka politician nga akong kaila nga ang iyang style pagdaog diya sa eleksyon, kadtong mga lugar nga wa siya kadaog, mo'y giuna niya hatag og project. Pagsunod eleksyon, landslide.
wa naman siya kontra kay matud pa niyang tagaan ko ning akong suodaan, okay naman na, pero kadtong wa nako di nako suod akong unahog tabang, mo suporta na to, mo sa mo kay init dire, pero ingon ana bang style ba ang nidaog mahigugmas mga nangapildi, ang napildi sad higugmaa ang nakadaog. Ang saon man paghigugma ang nakadaog, atong respetuhan, tabangan nato pagtan-aw unsay maayong buhaton para sa atong katilingban. Ang atong buhaton is gitawag din nato siya og active participation. Kana bang kamautang mo check and balance sa ilang performance, pero dili aron dauton sila, kung dili aron atong ipakita unsay posibleng wa nila makit-i para sa kaayuhan. Ato silang pakitaon ba nga niay diri kuwang niya sa mahigugmaon og respectful way atong ipresentar kanila unsay kuwang. Haron posible nga maapil sa ilang agenda sa paghimo sa kauswagan. Dili ba mahibilin? Ug mao ni ang tinuod nga unity or unity, ang teamwork sa tao ug sa Ginoo. Ang teamwork nga nagikan sa kasing-kasing nga mahigugmaon, maalagaron ug kamaong muantos alang sa kaayuhan sa tanan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Tanang mga nasod. Nindot kay no? Kamong tanang mga nasod, dahigan ninyo ang Ginoo. Ato sa ning isulti sa mga nidaog karon, dahigan ninyo ang Ginoo aron ang tibuok natong nasod sa Pilipinas makamaos ang mudaig sa Ginoo, dili mahimong yawanon.